Mga igsoon, mga anak sa Dios. Kinsa ang pinakabatan-on nga kardinal karon sa tibuok simbahang Katoliko? Si Kardinal Mykola Bichok giila karon isip pinakabatan-on nga kardinal sa simbahang Katoliko. Apan ang iyang bukasyon dili sayon in taon ang giagian. Natawo siya sa Ukraine sa usa ka panahon nga hugot pang influensya sa Soviet Union. Diin ang simbahan, gilutos pa o gipahilom. Sa iyang pagkabata, ang pag-adto sa simbahan usa ka kalihukan nga naidala nga kahadlok. Ug dili pareha sa ato sa Pilipinas nga dayag kaayo. Tago-tago ang pagpanimbahan didto para lang mapuy-an nila ang ilang pagtuo. Apan, niadtong lisod nga higayon, niturok sa iyang kasing-kasing ang bukasyon nga mahimong pari. Sa pagkahugno sa Soviet Union ug sa pag-abli pag-usab sa simbahan sa Ukraine, mas nisidlak ang iyang bukasyon. Ang iyang pagkahimong pari o dayon pagkaobispo, usa ka saksi nga ang kahayag dili mapalong. Hangtod sa iyang pagkapili isip kardinal, padayon niyang gidala ang kasinatian sa simbahan nga kanhi gilutos apan wala gyud napilde. Nilahutay og namunga og daghang kaayuhan. Sa edad nga 45, nisalmot siya sa gipahigayon nga conclave niadtong 2025 ug nailhan siyang pinakabatan-on nga kardinal sa simbahang Katoliko. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga ang kahayag sa Dios mosinag jud sa hustong panahon. Ang ebanghelyo karon nagpadayon sa pagtulun-an ni Hesus pinaagi sa mga sambingay. Human sa sambingay sa magpupugas, gisundan kini sa sambingay sa suga. Gipahinumduman kita ni Hesus nga ang gihatag nga kahayag dili para itago kundi para ipadayag. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang kahayag nga gihatag sa Dios kinahanglan ipakita, dili itago lang. Ang suga nagpasabot kang Kristo ug usab sa kamatuoran nga iyang gisalig sa mga tinun-an. Ang pagtago sa suga mao ang pagpuyo sa pagtuo nga walay kaisog. Pagtuo nga muuk-ok kung nauntay mga kahigayunan nga kini mapaambit. Ang kahayag gituyo nga makit-an aron makagiya sa uban. No one lights a lamp and puts it in a bed or under a basket, but on a stand, so that those who enter may see the light. Luke 11:33. Walay musiga og suga og itago kini sa ilalom sa katre o sa basket, kundili ibutang sa patunganan aron makita sa musulod ang kahayag. Ang kahayag adunay misyon. Ang atong pagtuo dili lang personal nga kasinatian apan usa ka responsibilidad nga ipadayag pinaagi sa buhat ug pulong. Ang kahayag nga gihatag sa Dios kinahanglan ipakita, dili itago lamang. Ikaduhang punto, ang paagi sa pagpaminaw ug pagpuyo sa pulong sa Dios magtakda sa atong madawat nga grasya. Si Jesus nagpadayag unsa ka importante nga maminaw ta. Mao gani nga niingon siya nga kadtong naidalunggan paminaw in town. Nabaday tao nga walay dalunggan. Tanan naa, di ba? Pay attention to what you hear. The measure you give will be the measure you get. Mark 4:24. Bantay ninyo ang inyong pagpaminaw. Ang sukod nga inyong gamiton, mausab ang isukod kaninyo. Pasabot ani nga, ang pagpaminaw nato, muandaw nato sa pagdawat ug sa pagtuman. Ang pulong sa Dios mutubo kung atong tagaan og luna sa atong kinabuhi. Ang kakulang sa pag-atiman, magdala og kapalong sa kahayag. Kung dili nato paminawon og tun-an ang pulong sa Dios, hinay-hinay mapalong ang suga sa atong pagtuo. Ang grasya motubo kung atong gamiton. Ang pag-alagad,
ang pagpamatuod o pagpaambit sa pagtuo magpalig-on pa sa atong relasyon sa Dios. Ang paagi sa pagpamina o pagpuyo sa pulong sa Dios magtakda sa atong madawat nga grasya. Story time. Panahon ni Emperor Nero, ang Kristyanismo giisip nga hulga sa Roman Empire. Si Emperor Nero mao ang emperor nga nailhan sa kabangis ug kaisog. Human sa dakong sunog sa Roma, iyang gibasol ang mga Christians. Aron ipakita ang iyang kapintas, gihimo niyang scapegoat o gipasanginlan niya ang mga magtotoo. Daghan sa mga Christians ang gipangdakop, gipangkulata o gipangpatay. Ang uban, gibugkos o gisunog isip burning torches aron musiga ang iyang mga tanaman ini kagabi. Gibuhat kini aron hadlokon ang katawhan o pahilumon ang simbahan. Panbisan sa kalayo ang kahayag sa pagtuo wala jud napalong. Ang dugo sa mga martir nahimong binhi sa simbahan. Ang kapintas ni Nero wala makapildi sa kahayag ni Kristo. Mga igsuon, mga anak sa Dios, gitawag kita karon nga mahimong suga sa kalibutan. Ayaw itago ang kahayag nga gihatag sa Dios sa imong kasing-kasing, sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong komunidad. Ipakita ang kahayag ni Kristo. Paminawa ug tumana ang pulong sa Dios matag adlaw. Ayaw kahadlok bisan pa sa mga pagsulay ug sa mga pagsupak. Kay ang kahayag mas kusog kaysa kangit-ngit. Sama kang Cardinal Mykola Bichok kan sambukasyon ni tubo panahon sa persecution ni adtong panahon pa sa Soviet Union ug sa mga martir sa simbahan. Magpabilin kitang matinud-anon. Sa matag kahintang sa kinabuhi, isiga ang suga sa pagtuo. Kay ang Dios nga naghatag og kahayag mausab ang magpadayon niini. O pinaagi kanato daghan ang makakita sa kahayag o makadayeg sa Dios. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.